Yeah, what's up guys? Maayong hapon guys. So, nahan sa tadris kuan. Kining ang basurahan diri oh. Oh, dako kay gikan diri adong dito. So diri ta mag-una. Lata ra to tirada ro lata. Ay lata kay bugat-bugat ba, plastic. Daghang plastic diri pero kuan. Kay tawag ani dugay kita katigom ng plastic. Ano, apil gyapon plastic kana pero patigom so. Dugay pa nato patimbang. Kinahanglan matigom-tigom mo. So kani akong video guys, dili ni scripted guys nga magkuan lang na content nga kuan. Ay basura-basura bang masura gid ko. Kay ano matay lingaw. Linggo atay trabaho, atay kita. Luoy ato ang pamilya na atay kita, di ba? So, let's go. Sorry guys, ubay na guys ako gamay. Ubay gamay ra sad. So, kanang mamasura ka. Di na ngay ni mo ikakauaw guys kay aning kamot man ka mo mangayo. Di ba? Usa man akong kamera eh. So diha ta balik sagka ta diha kay tangtag na yung mga lata diha ang labay. Mga balay diha babaw. Apay ko as manok oh. Ang batanganas manok ba? Ang gambok ang kaya. Ang labay. So ato latar man latar gyud. Ang plastic sunod na pod. So, gamay ra dito guys. Daghan sang plastic dito pita eh. Dugay lagi kay sagaan lang istanan. Kuan lagi lata lang gid lata. So dito na tadapita oh. baga ning basurahan ri oh. So kanina itong rumbohon. So, kay gamay nga lata diri guys. So diri dapita guys, giapil na nako ang plastic kay sayang ayo magbalik-balik ko sa kung agi diri dapita. Baga nga kuan. Basurahan diri. Ako lang giapil kay para pundok lang nako daan. Balik ko na nato diha pohon ba di makahigayon karon napay oras ako nang balikon kay basta niya na maglabay sa matabunan ba. So mao ni atong live ron guys ha. So kuy tag basura dire oh. Kita mo na yun. So muna padayon ko. So guys, diri na sa ko guys niya. Mas daghan gyud ang plastic kaysa kuan. Sa lata. Daghan siya pero gaan ra sad siya. Ang lata gamay bro, bugat-bugat siya. Pero kung giuna kuan ron mga lata me. So ako sa ihatod akong lata dito sa amuan niya din. Balik ko na ako ang plastic. So ato sa ko guys sa balay kaya ako ni hatod. So nara ko sa balay guys. Away ko kay tangason ba kay dire. So to ang kuan na. Oh. Puno na ang kuan. Ang kahon ni Leona. Puno ng kahon ni Leona. So nakatason akong vlog kay ako ang cellphone gamiton sa kong bata. Duwa na po ni siya. Tan-aw na po siya kuan. Kani mga salida niya. Balik ko dito sa kong kuan ubos. Balik ko akong ipundok dito mga plastic. So salamat kasi inyo ang pagtanaw. Mao na guys nga kita mao masura kay wa mata mangawat o sa mangayo. Naninguha ta nga para makakwarta ta, di ba? So salamat sa inyong pagtanaw. Yung taman og may hapon.